Unang Juan Kapitulo 1. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi ni diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita ug nahikap gayud. Sa diha nga gipadayag na ang maong kinabuhi, nakita namo kini. Busa, nagmatuod kami niini ug gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan, nga diha uban sa Amahan ug gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang nakita ug nadungog namo aron kamo uban kanamo mahiusa sa Amahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayud ang atong kalipay. Ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak ug gisangyaw namo kaninyo mao kini: ang Dios kahayag ug diha kaniya walay kangitngit. Kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo gihapon diha sa kangitngit, namaka kita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga anaa ang Dios sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Hesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasal-anan. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumanon niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug maghinlo sa tanan tang mga kalapasan. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Unang Juan Kapitulo 1.